Nunot sa presensya sa mga butanding, mga pawikan o mga dolphin ang barangay Punta Inganyo, muhimo og mga lakang aron mamahimo sab kining usa sa mga tourist attractions. Ana report. Sa condo unit nga gipanag-iya ni Dayan Amistad ug sa iyang Dutch partner, maantaw lang matag adlaw ang presensya sa mga dolphin, pawikan ug mga butanding. Ang maong maanindot nga talan-ahon nakuhaan niya sa iyang camera. Ari diri kasagaran, ari diri nga side ang sa pawikan. Di ang kaning sa butanding, ari sila diri mutuyok pa dong dito sa may side sa Johnson. Mato ni Dayan, kay nagatubang sa Hilutungan Channel ang balcony sa ilang condo unit, regular nilang makita ang presensya sa nagkadayang mga marine creatures. Gani gahapon lang sa buntag, nagpakita kining duha ka mga dagkong butanding nga nakuhaan usab og video ni Ricky Blesario, kinsa sakay sa usa ka motorbangka ni adtong higayuna. For almost 4 years ko nagpuyo diri. Nindot gid ang feeling nga na diri sa Punta Inganyo, especially diri nga location kay wa bitay obstruction, then you can enjoy nature and you can enjoy rare like dolphins o kanang pawikan o sa whale shark, which is kung moadto kag lain lugar bayaran nimo diri kay for free ra makita nimo sa imong balcony. Mato ni Konsehal Mark Estardo, sukad pa ni adtong 1980 nabantayan ang daghang mga butanding nga gitawag sa mga taga-barangay Punta Inganyo nga tiki-tiki. Apan tungod sa dynamite fishing ni adtong panahona nangawa kini. Hinuon inanay nang na-organize ang mga mananagat sa dapit. Ug tungod sa presensya sa daghang mga resorts, dali na ang monitoring sa dynamite fishing sa ilang lugar. Every time na ay mo himo og dynamite fishing, automatic mo tawag din sila sa LGU, sa city ug sa barangay. So karon nga time na lessen nagyud ang dynamite fishing, mo nang nihinay-hinay sila og balik. Dili lang butanding, daghan pa kayo og mga marine life like pawikan. Ang duha ka mga dagkong butanding nga nakitaan kagahapon sa buntag daw na maraig ug nagatang nga pakanon sa mga nagmotorbangka. Subay niini naglaraw karon ang barangay Punta Inganyo nga sama sa Uslob, himuon na usabon niya kining usa sa mga tourist attractions diin ang mga turista mamahimo nang makalawg sa mga butanding nga sagad magpakita dinhing dapita. Ang plano nga murag himuon siya og uslob, murag kinahanglan pa siya long term gamay nga study kay ang atong gitan-aw ang area man good unya tan-aw nako sa area murag dili siya safety especially sa mga tourist or sa guest kay tungod sa kakusog sa sug or sa current. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisda.